Ilang kasaysayan sa Sarais Day Church. Ang iglesia sa Seventh-day Adventist dinhi sa Barangay Saray, sakop sa lungsod sa Salay, Misamis Oriental, nahimugso ni adtong Hunyo 1974. Mao kini ang sinugdanan. Si Brother Rosalio Zambrano nakabig sa simbahang Adventista del Septimo Dia, pinaagi ni Pastor Rudy Bermudez nga kanhi niyang higala sa Mountain View College. Human sa iyang pagtuon sa 28 kadoktrina, siya nagpabautismo ni Pastor Tanghal sa Balingasag, Misamis Oriental niadtong Marso 23, 1968. Alang kaniya, iyang gipili ang 12 nga simbahan. Ang Lagonglong Day Church, diin siya ug ang iyang pamilya magsimbahan. Matag Sabado, ang pamilya magbaktas paglugsong sa inubulan, dayon magsakay sa bus aron makaabot sa simbahan. Sila malipayon nga mopauli sa ilang Pinoyanan bisan sa malisod nga kahimtang nga usahay may bagyo sa dalanon. Sa dagan sa panahon, kanunay sila nagbalik-balik sa simbahan. Ug kay tungod distansya man ang saray sa Lagonglong Day Church, ang mga membro sa maong iglesia misugyot nga mag-branch Sabbath School na lang kamo kay lisod ang inyong pagpauli, labi na kung may bagyo. Kay tuldahan dayon ang maong lugar aron magdaghan ang mga Adventista ni anang dapita nga mao karon ang Saray Day Church. Busa, ang maong pamilya nakahukom sa pag-home division sa ilang balay sa Hunyo 1974. Niining panahona nagtapok ang grupo sa pamilya ni Abunja Oclaret, pamilya ni Efren Maestrado nga gikan sa Davao, pamilya ni Valentin Saga nga gikan sa Zamboanga, ug pamilya ni Piping Zaportisa. Mao kini ang unang Adventist youth. Atong mahanduraw ang maong grupo sa mga Adventista nga nagtapok bibo ug malipayon. Kanunay sila bisitahan sa mga miyembro sa Lagonglong Day Church nga pamilya ni Mami Delpina Sulihon. Mausab ang MSU Movement of Seventh-day Adventist mihatag og panahon alang sa medical mission sa maong lugar. Sa diyang midaghan na sila, dili na silang tanan makasulod sa maong balay. Busa nakahukom ang maong grupo nga magtukod sa simbahan sa luna nga gidonar ni Rosalio Zambrano. Mao kini ang ilang gibuhat. Naghakot sa bato sa kadalanan aron mahimong retaining wall sa pundasyon. Si Valentin Saga nagdala sa baka ug garusahan. Nagpagabas usab sila sa kahoy ni Roger Balakwet. Tungod kay dili man sila panday, ilang gihangyo si Inyok Balakwet ug Liborio Mimong Salcido sa pagtabang kanila aron maporma ang maong gambalay. Tungod sa kakulang sa paninapi, gidingdingan na lang sa lokay ug nagbuhat usab sa lingkuranang binuak nga kawayan sa duwa ka bahin. Ang grupong Adventista malipayon nga nagtapok sa bag-ong simbahan. Sila na nagdaig sa maglalala. Niining panahona, si Pastor Ladia mao ang District Pastors Ambassador Association sa District sa Balingasag. Unya gisundan ni Brother Willie Sumagaysay, hinungdan nga nagplano siya nga tuldahan ang bag-ong nahuman nga simbahan. Apan wala siya magdugay sa distrito. Gisundan siya ni Pastor Libato nga maoy nagpadayon sa pagtulda dinhi sa simbahan. Ang uluhan sa seminar Your Health and Happiness Center. Og kini gihimo ni adtong Hunyo 22 ngadto sa 28, 1976. Mao kini ang unang bunga sa tulda. Kini sila ni Abunja Oclaret, Celso ug Anacorita Zambrano na bautismuhan sila produkto sa MSU's Day Family led by Sulihon Family. Sa kadasig sa mga kaigsuunan sa pagbuhat sa pagdala o kamining kalag sa tiilan ni Jesus, sila mipanga sa bukid sa Mimbaliti ug Matampa aron sa paghimo sa branch Sabbath School. Ug didto sila kanunay magtapok sa balay ni Mr. and Mrs. Prones.
Mao kini ang nabautismuhan ingon nga bunga sa branch Sabbath School nga si Regina Rosala, Samuel Gonzales, and Shirlita Gonzales. Sila gibautismuhan ni Pastor Godofredo Bacabes sa sapa sa Matampa sa Lae, Misamis Oriental. Tungod sa walay kasiguruhan, kalinaw sa dapit niadtong 1983 naputol ang tigom sa pagsimba didto sa bukid. Mao nga milugsong ang mga kaigsuunan pabaybay ug naay duha si Samuel Gonzales ug Shirlita Gonzales mikuyog sa anak nga simbahan sa Saray State Church, ang Inubulan State Church. Atong makita ang presenteng simbahan karon sa Saray State Church nga nindot, dako ug hapsay. Usa kini kapigura sa pagbuswak sa mga miyembro, niini kita makaingon nga nagatubo ang pagtuo dinhi sa atong mga kasing-kasing. Ug unya adunay magapadayon sa pagpadayag sa ilang kasaysayan.